Mayong adlaw Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Ania na usab ang maayong balita sa Central Visayas. Atong kumustahon ang mga preparasyon nga gihan-ay sa COMELEC dinhi sa Cebu alang sa nagkaduol nga piniliay. Ania si Bet Parcon alang niining maayong balita. Sa hugot nga pagpangandam alang sa umaabot nga eleksyon, subsub-usab ang pagpatuman sa mga balaod nga may kalambigitan sa maong kalihukan. Karon kay naman ta sa level 1 and level 2 nga ri sa Region 7, I think most of us are in level 1, others in level 2. Ang kana siyang resolution is somehow suspended, especially in so far as the requirement to secure permit coming from the COMELEC campaign committees. So right now, medyo luag ta tungod kay nata sa alert level 1 and 2. Usa ka semana sa dili pa ang piniliay, karong Mayo 9, ang COMELEC may pahimagno sa mga botang nga dili angay buhaton sa publiko o gilabi na sa mga kandidato. Gibawal nato ang vote buying and vote selling, no? And also ang kaning tanan natong gibuhat like sa campaign dapat mo-report sa COMELEC sa atong campaign expenses, especially during a public rally within 7 days dapat mo-report sila sa expenses to monitor and in the interest of transparency. Gidasig sa COMELEC ang katawhan sa pagsumbong kung aduna sila mamatikdan nga pagpanglapas sa mga election guidelines karon ug atol sa adlaw sa piniliay. Doon na tayo simultaneous nga Oplan Baklas sa province of Cebu kay doon na tayo nakita nga daghan kay nga campaign materials nga wala nakabutang sa designated common poster area and ang uban nila nasa government property which is bawal, nasa mga kahoy bawal sad ug nasa mga poste bawal. So ang gibuhat sa COMELEC ani na tayo Oplan Baklas para pagtangtang sa mga bawal nga campaign materials. Mihatag sila usab og detalye bahin sa ilang kaandam sa pagpahigayon sa hapsay ug malinawon nga eleksyon dinhi sa Central Visayas. We are right on track in so far as the preparation is concerned. Bago lang tanahuman sa training sa atong Electoral Board and also the Board of Canvassers. And right now, ang different cities and municipalities in Region 7 nag-conduct actually og kaning gitawag natong refresher course para sa mga Electoral Board to further strengthen their preparation and expertise in the performance of the election duties on election day. Bet Parcon alang sa mayong balita sa Cebu. Mulabang kita sa Negros Oriental ug atong tanawon ang ila usab pagpangandam alang sa umaabot nga eleksyon. Si Roy Anthony Lumutan adunay dugang detalye alang niining maayong balita. Mayong adlaw nimo amigong Rob, nagkahiusa ang kapulisan ug ang simbahang Katolika dinhi sa Negros Oriental sa pag-awhag sa usa ka malinawon ug limpyo na piniliay dinhi sa probinsya. Reiterating our call to the candidates in our diocesan pastoral statement for elections 2022, we look for candidates who are makadiyos. We beg you, our dear candidates, to avoid violence, not to rely on vote buying and other evil ways in getting people's votes, and rather win with dignity. Mao kini ang ahuhag ni Diocese of Dumaguete Bishop Julito Cortez sa mga kandidato sa piniliay karong Mayo 9. Dugang pang Bishop Cortez, ang mga kandidato dapat mahimong agents of nation building ug mulikay sa mudslinging and personality assassination. Gihatag ni Bishop Cortez ang kining maong mensahe sa gipahigayong Solidarity Walk and Covenant Signing for Peaceful Elections dinhi sa dakbayan sa Dumaguete kaniadtong Marso 18. Gibanabana nakapindos siyentos na mga kandidato ang niapil sa gisulting aktibidad. Apil pod silang nanumpang pukooperar sa limpyong piniliay sa Mayo. Atol sa Covenant Signing, gisugdan usab sa Philippine National Police ang kampanyang Kasimbayanan. Ang buot ipasabot sa kasimbayanan kay kawani, simbahan ug pamayanan. Usa kini ka multisektoral na kampanya sa kapulisan aron aghaton ang simbahan ug ang publiko na manghilabot aron papabilin ang usa ka luwas ug malinawon nga piniliay. Gisulti ni PNP Provincial Director Police Colonel Hermano Malyari unsa ka importante ang simbahan sa maong kampanya. Ang atong handom o atong tuyo, tumong og tuyo, ang peaceful ug honest nga eleksyon. Kani dako kayo tabang ang simbahan ang pag-apil sa ang pag-initiate ani ni Bishop, ang atong tumong og tuyo gyud ang kalinaw. Nang hinaot ang DEB ug ang PNP na mutuman ang mga politiko sa ilang gisaad na makooperar alang sa usa ka malinawon na piniliay dinhi sa probinsya. Ug mao kana ang maayong balita gikan dinhi sa Negros Oriental. Kini ang imong amigo si Roy Lomotan
sa Philippine Information Agency, Negros Oriental. Alang sa maayong balita sa Bohol, ania si Ray Anthony Chu. 40 nga to sa 70 pesos ang kitaon sa matag usa ka buok manok Bisaya nga alimahan sulod sa 2 ka buwan. Kini matud pa sa Provincial Veterinarian sa Bohol ngadto sa mga ganahan mamuhi og manok Bisaya. Ang manok Bisaya karon gitun-an ug gipahiuli sa iyang natural nga kaliwatan pinaagi sa Department of Science and Technology, Research and Development sa pagpakigbulig usab sa mga universidad sa nasod. Matud ni Provincial Veterinarian Stella Marie Lapis, ang manok sano linugdangan sa pagpaliwat sa mga pili nga manok Bisaya. Ang makwarta niini magdepende sa pagsagop sa teknolohiya, pagpili sa liwat alang sa taas nga kalidad sa karne. Magadepende usab kini sa adoption niya sa insakto nga technology. Una, dirita sa breeding, pagpili sa manok nga iyahang i-breed, iyang sanayon, aron makaproduce siya og mga itlog nga maayo. Tungod kay ato mang nakita nga usa sa sekreto nga makakuha ka og manok nga dali pud motubo, pagkaon na to motubo siya is dili magsugod sa itlog. So pagkakaron ang recommended gyud namo nga ang itlog nga papusaon or i-incubate na to dapat dili siyang muminos sa 40 grams. 40 grams ang iyang gibugaton pataas, o na siya mo qualified para papuson. Organiko nga paagis magpatambok mao nga manusuhot sa unod ang lami sa natural nga pagkaon. Daghan man ang inventory sa manok sano, kasagaran niini wala ibaligya tungod sa kakuwang pasilidad ihawan ug sa pagsuporta sa luwas nga pamaagi sa pag-ihaw niini aron ikapamaligya. Subay niini nagtanyag ang Office of the Provincial Veterinarian sa Bohol sa mga tawo nga moalima nagsugod sa manok Bisaya tungod kay adunay pataban nga teknolohiya sa kamalig pugaran, pagpamuhi, pagpaitlog, pagpapusa, pagpugad, paghimo sa organikong tuktukon, pagpatubo sa mga organikong suplemento sa pagkaon, ug may mga hugpong pang makatabang sa pagbuloy sa kasayuran sa mga namuhi sa manok. Tungod niini, aghat sa Office of the Provincial Veterinarian, pamuhi na og manok Bisaya ug subaya ang inyong mga municipal agricultural officers alang sa dugang kasayuran. Kini si Ray Anthony Chu alang sa Maayong Balita, Central Visayas. Ug alang sa maayong balita sa Siquijor, ania si Rizali Calibo. Summer na usab ug nagpangamay na ang kabaybayunan, kadagatan, kabukiran, ingon man mga hudyaka ug kapistahan ug uban pang mga tourist attractions dinhi sa Hiling Island. Ngani dili pa lamang dugay, nagsaulog ang isla sa Siquijor sa Hiling Festival. Atol kini sa Semana Santa, human na undang sa pipila ka tuig tungod sa mga restrictions dala sa COVID-19. Sama sa naandan, gipahigayon ang pagsaulog sa Hiling Festival sa Mount Bandilaan Nature Park nga usa sa mga timailhan sa pagkahiling island sa Siquijor. Kini gisugdan sa Santos nga misa kon pagpangandam uban ni Reverend Father Leonard Tan sa parokya sa Siquijor. Lakip usab sa pagsaulog ang gipahigayon nga istasyon sa cross ug on-the-spot painting contest aron pag-agni sa mga lokal nga talento, pagpakita sa ilang artworks ug pagpasundayag sa maanindot nga mga talan-awon sa Camp Bandilaan isip Healing Paradise pinaagi sa ilang mga paintings. Samtang sa lungsod sa Larena, gibuksan na usab ang ika-20th Kanuan Festival ni adtong April 25. Isip usa sa mga highlights sa pagsaulog sa kapistahan sa mahal nga patron San Vicente Ferrer karong Mayo 3. Sa maong hudyaka, adunay Kanuan Street Party sa nagkadaiyang pagkaon ug ilimnon, inubanan sa musika ug live bands. Aduna usab kan anan ni Juan sa Mayo 1 sa Larena Queen Gate Center. Diin makita ang nagkadaiyang putahi ug native delicacies. Pag-ila nga ang lungsod sa Larena ug mga abot sa panguma ug pangisda kon agricultural and fishery products. Aduna usab halad 2022 usa ka art exhibit nga gisalmutan sa lokal nga mga batid ug bag-uhay pa lamang nga mga artist sa lungsod sa Larena. Kini pipila lamang kakasaulugan sa pasalamat sa isla sa Siquijor nga makahatag og bulok ug dugang kaayuhan ug kasinatian sa tradisyon ug kultura sa Siquijor. Busa tala na, have fun and be healed in this healing paradise. Kini si Rizali Anding Calibo sa Philippine Information Agency sa Siquijor. Sa laing bahin, ang Department of Labor and Employment Region 7
nangandam na sa pagsaulog sa Labor Day karong Mayo 1. Alang sa umaabot nga adlaw sa mga mamumuo, ang DOLE adunay gihan-ay nga duha ka job fair nga ipahigayon sa Cebu ug Negros Oriental. Locally, doon na natay more than 3,000, so a total of 3,729 ka mga local positions needed din sa atua. Gidasig sa DOLE ang tanan nga magpa-pre-register alang sa paspas ug hapsay nga proseso niini. Ang ahensya nang hinaot nga pinaagi niining kalihukan, mahatagan og dakong oportunidad ang katawhan nga makasulod og trabaho. Ug dinhi natapos ang atong programa. Kundi inyong nahibaw-an ng mga positibong impormasyon gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug kini ang maayong balita sa Central Visayas.